Lagba niya mi. Ang sikisa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makatayud sa usa ka taong maanamon nga nakatukod sa iyang balay, sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusug magpabilin, kini nga dili matarok sa mauntani ang kalikon sa pagtuo sa kada tao, pangayoon ta kini nga grasya gikan niya. Apan ang tao nang minaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala Ay, balang basa eh. ulan pagaman na sunod sa hangin sa pagatong pangon. Ano, bridge sa mo ha? Patay. Patay. Ayaw, bantay na Dre kay. Masih maputol Dre. Bantay Dre. Kamang, kamang. May tabot na ko sa bridge. Muni, London Bridge. Cabanbanan Bridge. London Bridge is falling down. Ang payong Wala na yung tabok para di makuha.